Nagaubos na ang kaso sa COVID-19 cases sa Davao City. Ani ang report. Naghinay-hinay na ug naog ang COVID-19 cases sa Davao City. Gani sa nakalabay mga adlaw, dako ang ginaog sa ihap sa kaso. Base sa daily case bulletin sa DOH-11, gikan sa 9,812 active cases sa Davao City niadtong January 29, 2022, miubos na sa 6,508 kagahapon February 1. Possibly, para sa ako, basin pababa na ang surge, na humana siya og peak and then panaog na siyang karon, which is maupod ato ang nakita dito sa National Capital Region. Fast and furious siya nga surge, no? Paspas siya ni Saka and then nibaba dayon siya, wala siya ni dugay. Daan ang giingon nga hangtod sa Marso pa ang COVID-19 surge sa syudad. Kini human nagsugod ang labihang pagsaka sa kaso ug dunay kaso sa Omicron variant ang syudad nga paspas makatakod. Gilauman nga magpadayon ang pag-ubos sa kaso sa dakbayan. Ning baguhay lang, mipalit ang syudad og 2,000 bottles sa Molnupiravir nga usa ka oral treatment drug batok COVID-19. Ang katunga niini gidonar sa SPMC. Nakatakdang ipatumar kini sa mga COVID-19 patients nga nahatagan og clearance sa doktor. Sa karon, sobra 500 na lang ang naka-isolate sa temporary treatment monitoring facility. Kapin 300 ang naka-admit sa SPMC ug kapin 300 ang naka-home isolate. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.